This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Adlong Huwebes kanatong tanan. Sa pagkausap pa, welcome. Welcome og welcome ning atong tulumanon. Sensory. Ate Arlene. Sige hapon, kita magahatag og pagdagad ni atong mga suwat kaagi sa kinabuhi. Nga bisan pa man og ilumutan na sa katuigan nga ng labay, nagpabiling buhi, nagpabiling labas sa panumduman. January 19, 2023, laiswa tampon na usab ang atong paghahatag ang pagtagad. And this time, ang atong letter sender o sa kanagngalan Oglando. Bonus 10 by Lando alang sa imong suwat. Of course, brought to us by Nance Herbal Capsule and U-Aid Herbal Food Supplement. Ang talagsaong kombinasyon sa Nance o U-Aid makatabang aron free ka sa mga balatian. Inom buntag o gabi ihuman o kaon. And syempre atong CerviCare Herbal Food Supplement. Makatabang para motultul giyod ang imuhang menstruation. Again, CerviCare, 2 capsules before bedtime. Mega Man Herbal Food Supplement para sa mga kalalakinan. Para astig semester, Mega Man ang gamita. Ug syempre ang atong Nance Liniment Oil. Sukad ka ni ato hangtod karon Nance Liniment Oil ang gihapon. Basta sakit, pamaol, or tanang klase sa panuhot, Nance Liniment Oil ang gamita. Og syempre ang gibantog na nga Nance Corn Coffee nga maoy na andan kabalo ba mo ang ato mga katigulangan, mas i-prefer pa nila ang coffee nga mais. Nance Corn Coffee, tungod kay mo kini ang sekreto ngano nga magpabilin silang askil, available sa mga butika. Og syempre, alang sa mga estudyante, sa mga medyo edad-edara na niya, limtano na, remind. Remind ang gabita para mubalik ang kalantip sa imong salabutan. And syempre, vitamin C. With tawa-tawa, protection na, vitamin pa. Kini ang gikinahanglan aron nga magpabilin ang imong immune system nga ligon. And syempre, sa mga kababayenan nga gustong ma-maintain ang kaanyag, for glass and perfect skin, Alena Set ang gamita. Made of organic materials. Friendly kay sa imuhang panagway. Alena Set, available sa mga butika. Oh, syempre, alas atong Nance Melian Bonanza. Sugod na karong Lunes pohon, January 23. Ang atong una nga weekly draw sa atong Nance Melian Bonanza Season 4.
Simple lang ang pagkabuhaton sa inyong pagpalit sa atong mga produkto. Selfie sa butika kung diin ka mo nagpalit. I-post atong Sensorly Ate Arlene Facebook page. O GPM ang inyong kasinatian. Pamasin ka mo ang mamahimong mananaog. 25,000 pesos, isa sa Visayas and isa sa Mindanao. Standby, Lando, alang sa imong suwat. Dine siyempre sa atong tuluman nun. Sensorly, Ate Arlene. Kung natapos ko ang aking pag-aaral, disinsanay mayroon na akong dangal na ihaharap sa'yo at ipagyayabang. Sa panaginip lang ako may pagdiriwang. Yaman at katanyagan sa akin ay wala. Kakisigan ko ay bunga ng isang sumpa. Ang aking inay ang tangi kong tagahanga. Sa panaginip lang ako may nagagawa. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong igapos iip ng hangin. Doon ay kaya kong pagbawal buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita nahahagkantuin na doon lang. Dear Ate Arlene, makabaton o kalinaw, ate. Dili lang sa atong kaugalingon, kundili akip sa atong pamilya o sa atong komunidad. Halang doon kini nga butang sa matag-usaka nato. Itago lamang ko sa pangalang Lando. Kinahanglan na akong itago ang akong pagkatao tungod kay medyo sensitibo ang isa-isay na akong istorya sa akong kinabuhi, ate. Kabos ang gidak-anak ko nga kinabuhi. Isang kahig, isang tuka ang among pamilya. Nagdako ko nga kulang ang edukasyon, ate. Kay lagi mas unahon pa manamo kung unsay isulod sa among tiyan kaysa mag-eskwela. Bata pa lamang mi sa akong mga igsuon na baging na mi sa pagpanginabuhi, ate. Gusto man namo nga makahuman sa among pagtuon apan dili kini ang nahimo nga prioridad. Para ka namo sa akong mga igsuon. Igo na nga makasulat kami sa among pangalan ug makabasa. Maglisod pagani kog basa og English, ate. Ug sabton pagid kaayo nako kini. Abi mo, ang kanunay ko lang madunggan ng mga pulong sa abang tao, maura po'y ako masabdan at higayun na. Di
dinhi na ko nasabtan. Kung unsa ang kalainan sa naay grado o walay grado, ate. Kanunay gud pildi ang walay grado. Ilabi na sa pagpanarbaho. Taman ra gid ko sa pagka-laborer, ate. Kapoy, lisod og bugat nga trabaho. Apan maoy gagmay og sweldo. Nakaingon ko sa kong kaugalingon nga dili patas ang kinabuhi. Ang kabos musamot ka kabos ug ang mga dato musamot ka dato. Ate R. Kaming walay edukasyon, kulang sa oportunidad. Sa laktod kami ang makaluluoy. Apan wa ko'y mapilian, ate, kung dili dawaton ang kapalaran. Halos tanan nga mga bugat nga trabaho akong nasudlan. Apan nagpabilin gihapon nga naghikahos ko sa kinabuhi. Hangtod nga nakabaton ko hinigugma, ate. Tawgon ta lang sa pangalang Janet. Malipayon kami sa among relasyon. Umiabot sa punto nga magpakasal, ate. Sa laktod, giusa kami ni Janet sa kami niyoon. Ug nagpuyo kami na higayuna sa bukid sa Mawab. Probensya sa Compostela Valley, ate. Nagkaroon Davao de Oro na. Lisod kayo ang among kinabuhi dito. Wala mi kaugalingong yuta, busa na narbaho rami sa akong asawa sa naay mga yuta. Apan ako siyang ipaundang, ate. Sadyang nakabato na kami og mga anak. Nagkugi ko, ate, para mahatag nako sa akong pamilya ang ilang mga panginahanglanon. Apan bisan unsao nako sa pagpaningkamot, muabot gyud ang higayon nga pitos kaayo mi ate. Dili lalihan isip padre di pamilya nga dili nako mahatag sa akong asawa og mga anak ang maayong kinabuhi. Dunay mga higayon nga kumuton ang akong kasing-kasing nga maglantaw sa ako mga anak. Nga magkaunog saging, binggala o kahagabi, magdudo dayon ug asin, Ate R. Nakapangutan ako sa kong kaugalingon. Nga nung bisaon-saon ako sa pagpaningkamot, dili manggid ko makalingkawas sa kalisod. Ate, sa among kawad-on, o ako'y laing makapitan, kundili ang mga tao na misaad ka nako, nga ila kong tabangan. Girecruit ko sa walhong grupo, ate. Ug nakumbinse ko nila sa ilang mga ideolohiya. Tungod lagi nga nakita nako nga dili patas ang gobyerno kay wala ni inigi pamati ang mga mulo sa mga kabus nga susama nako. Misulod ko sa grupo. Dala ang saad. Nga dili nila pagutman ang akong pamilya. Thank you.
hatod ate. Nakipag-away ko kauban sila. O dito na ako nasaksihan kung unsa kalisod ang kinabuhi sa bukid. Unsay kinabuhi sa gatago-tago. Dili na ko malimtan ang una na kong kasinatian sa pagpakig-away sa mga sandalo. Mura kog mabungol sa mga buto ate sa armas. Mura galabay-labay lang ang mga bala sa akong dalunggan. Tungod sa among training, nahasa na usab ko sa paggamit ug armas ate. Pagkahuman sa mga engkwentro, sakit kaayong magsudong sa akong mga kauban. Nga dunay mga nakabsag kinabuhi, dunay mga nasamdan. Ang mga nangamatay, dili man lang matagan og disente nga lubnganan. Halos 5 katuig ko sa kalihukan ate. Nahimo ko nga medics. Pila na ka mga engkwentro o giyera ang akong naapilan o nasaksihan. Nakabaton kong kahadlok o kalisang sa kong sitwasyon. Hinungdan ate. Misurrender ko sa Camp Panakan sa Davao City. Dili ko malimot ang mayor sa Davao nito Higayuna, mao pa ang presidente nga si Digong Duterte ate. Tuod kay wa ako'y dala nga pusil sa akong pag-surrender, busa wa ako'y nadawat gikan sa gobyerno. Sa akong pagbalik sa sabakan sa gobyerno, nasayod ko nga ang akong kinabuhi ang nahimong bayad sa akong pag-surrender. Kay nagpahiwatag gini sa akong pag-traidor sa walhong kalihukan. Apan, gusto na ko nga makabaton o kalinaw. Kauban ang akong pamilya. Busa bisan mabutang sa alanganin ang akong kinabuhi ni surrender ko para makasugod mi o bagong kinabuhi sa akong pamilya, Ate R. Nagpakalayo-layo mi ate. Gusto na ko nga mas safety ang akong pamilya. Sa bagong lugar nga among gipuy-an, naging swerte mi ate. Kay nakabaton man mi og yuta nga among gitamnan. Amo kining gitamnan og mais og kalabasa. Medyo naging nindot ang nahimong dagan sa among kinabuhi para makapadayon sa ilang pagtuon ng akong mga anak. Mibalhin mi og puyo sa sentro nga bahin sa among baryo para duol ra sa eskwelahan. Akong gitarong sa paghawid ang among farm ate. Kay gusto na ko nga dili maglisod ang akong pamilya. At the same time, mahatag na ko sa ilang tanan nilang panginahanglanon. Busa sadyang nangayo og cellphone ng akong asawa, ako siyang gipalitan. Wa ko'y samok ate. Pag gusto nila basta naalang ko, ako ihatag. Dili gid na ko sila balibaran. Wa mi abot sa kong unahuna ate. Nga maokini ang mamahimong hinungdan. Nga magubot ang among pamilya. Tungod sa akong pagpaningkamot, naangat na ko ang among pamilya ate. Apan doon na kinikapalit. Wa na ko naandam ang akong kaugalingon sa laing giyera sa akong kinabuhi. Pag-graduate sa mong anak kamanghuran sa elementary, naghangyong akong asawa nga muuli sa ilang lugar sa Mangagoy, Bislig,
probensya sa Surigao del Sur. Dito sa daw sila sa akong mga anak. Kay duol rapod og eskwelahan, kumag-college na ang among mga anak. Kay mismo sa syudad man ang ilang lugar, ate. Tungod lagi kay prioridad nako ang edukasyon sa mga bata. Misugot ko, ate. Kay sa among lugar, layo gyud ang eskwelahan sa college. Kay naaraman mi sa baryo nagpuyo. Pila ramay sugilanon. Nagkalagyo mi sa akong asawa og mga anak. Kay kinahanglan man akong magpabilin sa among lugar para maariglar ang among farm, Ate R. Gikan sa abot sa among farm, ang akong ginapadala sa akong kapikas kada bulan. Gapaningkamot gid ko, ate, nga makabisita sa akong pamilya, kausa sa sakabulan, bisag lagyo mi. Aron nga sa ingon ni Ana, mahatag ko kanilang akong panahon. Matag pauli na ako sa Surigao, na ako'y napansin, ate. Nga to sa kong kapikas, kanunay kining busy sa iyang cellphone. Bisag mo adtog CR, dala ang iyang cellphone. Ako siyang ginasita, apan masuko siya. Muda ko dayon ang iyang tingog. Moriak dayon siya, ate. Moapil raba dayon ang iyang pamilya. Busa bisan kakalagot nako sa kung kakakita as iya. Ginapalampas na lang nako para way samok. Gifocus ko na lang ang akong atensyon sa akong farm, ate. Napagraduate nako ang akong kamagwangang anak. Apa nagbinyo dayon siya. Gisuportahan ko na lang po ang iyang desisyon nga magbinyo na. Total nakahuma naman siya sa college. Giuban siya sa iyang bana sa Agusan del Sur, ate. Busa kung mabisita ko sa akong asawa o duha ka mga anak, mo-drop by ko sa Agusan para maduwa upod na akong akong kamagwangang anak. Sa pila ka tuig nga lagyo mi sa akong asawa, ate, hinay-hinay nga nagkalamat ang among relasyon. Apan naningkamot ko nga masalba ang among relasyon, ate. Bisa nakadungog ko og mga daotan niyang binuhatan, wag gihapon ko ning buhi sa among kaminyoon. Hangtod sa kaadlaw ni Ana, naningil ko sa iyang igsuon nga nakahulam na ko og kwarta para ibayad sa iyang gihulugan nga motor. Unom na kabulan ang nilabay, ate. Gamitono na ko ang kwarta kay lagi medyo dili kayo maayo ang dagan sa akong mais. Kalabasa arang akong gisaligan og duha pa ang akong college. Apanasuko ang akong bayaw nga ako siyang gipaninglan, ate. Gilakag ko niyag sundang. Nakadagan taon ko nga nakatiniil. Mibiyahe ko padulong sa kamagwangan kong anak, ate. Tungod kay nabalaka siya sa nahitabo ka nako. Iyang gitawagan ang iyang mama. Apanasuko ang akong asawa, ate. Gilabanan niya iyang manghod. Tapos giignan niya ang akong anak nga makigbulag na daw siya kanako ug magpa-annul kuno kami sa among kasal, Ate R. Suway ko nga solusyonan pa ang among problema. Apan hingpit na ang desisyon sa akong asawa na makigbulag ka na ako, ate. Wala ko'y nahimo pa. Pito na kami katuig nga nagbulag sa akong asawa. Nana siya'y bagong
gikauban sa kinabuhi. Samtang ako nagpabiling nga single, napahuman ako ang tulon nako ka mga anak sa college ug sila ang bugtong kayamanan nako sa kinabuhi. Nihigayuna. Hingpit na pod ko ate nga nakaangkod og kalinaw ug malipayon kauban ang ako mga anak. Mao kini akong kasinatian sa kinabuhi. Nanginaot ko nga makahatag kini pagtulon-an sa mga suking tigpaminaw. Sincerely yours, Lando. Minsan dumarating sa buhay mo ang kabiguan. Minsan ang pagluha ay di mo mapigilan. Minsan nangyayari ang di inaasahan sa buhay mo. Buhay mo. Minsan parang ayaw mo na ika'y mabuhay. Lungkot ang siyang naghahari sa iyong isipan. Minsan nagtatanong ka sa iyong sarili, anong nangyari sa buhay mo? This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Ni Molando sa imo pagpadangat ni mo suwatan po ni aton tulumanon sa sensor li Ate Arlene. Dunay mga panghitabo sa tong kinabuhi na dili na to kontrolado. Apan ang importante lalampasan ni mo ang tanan. Okay, diri kita sa itong mga text messages atong 0975-447-3353. At
ate, or dili basta-basta ang nagian sa letter sender. Ang importante ate, karon okay na ang iyang kinabuhi. God bless sa letter sender ate from Jirlyn of Barangay Santo Niño, South Cotabato. Ingon ana gid ate R. Kung magkalagi o gani ang magtiayon, daghang gid ang mga temptasyon. Ikaw ang huli. May nalang ate, kalmado na siya sa pagkakaroon. Rose of Baroy, Lanao del Norte. Sana di mo binabale, wala. Ate R, para sa Lord Sender. Ating pinagdaanan. Pakyas man siya. Ikaw lamang at wala. Sayang kapikas apan malampuson siya ate, napahuman niya iyang tulo ka mga anak bisan pa man nawa siya'y grado ate og nakaagi og daghang mga trahedya sa kinabuhi. From Edna of Magpet North, Cotabato. Sa letter sender ate, kalimta na lang niya iyang ex-wife. Enjoy niya iyang kinabuhi ate, total okay naman iyang mga anak. Basin makatagpo paghihapon siya og gawan ate. From Vivian of San Jose, Quezon, Bukidnon. Ate R, para sa Lord Sender. Ang importante karon okay na siya. Nakorek niya ang tanan ate. May surrender siya sa sabakan sa balaod. Nagpuyong malinawon o napahuman ang iyang mga anak. Simpleng kinabuhi ate, okay na kaayo. From Esther of Mubud, Oroqueta City. Be with you, love you so much, I'll never let you go. This feeling so new, it's like a dream come true. This love that I feel, I'll share with you. Love me so much, and I will let you. Again, thank you very much. The beauty in life. Lando, sa imo papadangat imo suwatan pa ning aton tulumanon sa sensor li Ate Arlene. Well, ang importante, okay na ang imong kinabuhi sa pagkaroon. Dili pod lalim ang imong natagamtaman og naagian. Manghinaot ko nga unta. Tuloy-tuloy na ang maayong dagan sa imong kinabuhi. Of course, malipayon o successful ka isip o sa kaamahan na napahuman na imong tulo ka mga anak sa college. Bisang kinsang ginikanan, mapasigarbuhon gyud kung mapatapos ang anak sa pagtuon. And congratulations, Lando. Matod mo, 7 years na nga nagkabulag ka mo sa imong kapikas. Well, alang ka na ko, doon na pa'y panahon para ni Ana, basin, narasay mo hang duol, ang binuhat nga imong makauban, karon pa ba nga wanay babag sa imong kinabuhi? Manghinaot ko, nga mahibalag ni mo ang babae nga imong makauban sa imong kinabuhi, Lando. Me so much, and I will let you see the beauty in life that's meant for you and me. Let us be one so you and I can be forever in love, and then we'll be so free. Sa gihapon kung kamo adunay ka
sinatian sa kinabuhi, makasakit man o makalipay. Ipadangat sa itong tulumanon si Answer Lee Ate Arlene, pamasa ninyong suwat tampong atong sunod na paghahatagag pagtagad. Kini si Ate Arlene Ayon. Mayroon salamat. Bye-bye. I love you all. They're too strong. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation.